Guys, ato na po ko pagkaon sa akong anak guys. Paniod to guys oh. Nara oh. Sa bag. Yang paniod to. Alam ko ni agi diri guys kay nabaktas ko guys. Ay ako ang hapiton, ako ang amiga. Ay magkuyog ni sa school. Iba na kakao? Ka nagbunga oh. Dahil lagi nag-color day. Di ba green man ang uban? Dahil ikahilog mo yellow. Mao di ang lahi color. Ambot lang sa mo okay, ambot lang ako ka. Aw basi no?